Sa Lapu-Lapu City, wapagani magkasulod ang buwan sa Marso apan siyam na kamainsidente sa sunog ang nahitabo sagad sa hinungdan electrical connection. Yan ang report. Sulod lang sa buwan sa Enero ning tuiga, nakatala ang Lapu-Lapu City Fire District og unom ka mga insidente sa sunog. Samtang sa buwan sa Pebrero, may tulo usab nga natala. Sagad sa sunog, nahitabo sa mga residential areas. Hinuon matod sa Chief Investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, SFO4, Climaco Salisid, nga mas daghan gihapon ang insidente sa sunog sa unang duha ka buwan sa tuig 2022 nga miabot sa 12 ka mga insidente itandi karong tuiga. Duha sa nagunang mga hinungdan ang electrical connection ug open flame. Kaning electrical wiring ipasubay gini sa mga legit electricians. Kaya ang tendency ani kung mag-uwan na siya, nasa gitawag na to ana nga mag-short circuit tungod kay ang tubig is a good conductor of electricity. Kung mag-init pad siya, musag ang mga wires, magsaging magbitay mo bangga sa atop. Pagbangga sa atop, magsigig pagid na siya sa atop, pag bangga na mapagit, mapakit na siya na makakos na pong short circuit. Og kay residential areas man ang sagad nga apektado sa sunog, sublig himugatan sa BFP ang kamahinungdanon sa pagbutang og residual breaker sa mga panimay og siguruong accredited electrician ang motrabaho sa wirings. Sa experience na to, kanig yung residual breaker makapugong maguna kay automatic magusag trip off. Unya ang problema lang ana kung nakasugod na gatuo lang putang ni trip off lang na siya. But with respect to the flow of current, wala na supply. Sa pagbukas sa Fire Prevention Month karong tuiga, nagmotorkada na usab ang Lapu-Lapu City Fire District og milibot sa nagalain-laing dapit sa dakbayan isip pagpahinumdum sa publiko sa mga angayang buhaton aron malikayan ang sunog. Mitambong usab sa kalihukan sa BFP kaganihang buntag si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Being the government agency mandated to prevent and suppress all kinds of fire-related accidents, the Lapu-Lapu City government under the Chan administration fully supports the activities and programs of the Bureau of Fire Protection in Lapu-Lapu City Fire District. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.